Bisan sa unsa man nga paagi matinabangon ug manggihuna-hunaon gayud ang mga Pinoy. Sayra nato kining grupo sa mga Sugboanon nga nihimong salamin sa #SpreadKindness pinaagi ni ining report. Bongga, gigastuhan, dili kasagaran. Kini ang atong makita sa civil wedding sa mga tricycle drivers ug mga mananagat sa lungsod sa Cordova. Apan kinsay magdahom nga kining memorable nga higayon nga nagbinayloay og I do, libre na, mabulukon pagyud. Dili lang kutob sa pagpanumpaay nga mag-uban sa tibuok kinabuhi ang makita sa mga managtiayon. Nagdugang sa kamalipayon sa okasyon ang maanindot kaayo nilang mga hulagway. Mas nilutaw ang kaanyag ug kaambungan sa mga bride and groom. Kining tanan, libre nga gipasiugdahan sa kahugpungan sa Cebu Weddings and Events Planner ni Abag Usab ang fraternity o gi-officiate ni Mayor Teres Sitoicho. Tumong sa lain-laing grupo nga mabalik usab sa uban ang blessings nga ilang nadawat. Nahinumduman pa sa usa sa mga organizers ang mga linya sa usa sa mga groom nga nag-ingon nga hangtod nga makahubog na ang dagat, hangtod nga makalupad na ang barko ug hangtod nga makapaghut na ang kabaw. Ikaw ra jud. Gikan sa photography, video, hair and makeup, dekorasyon, catering ug uban pa, libre ang tanan. Uban ni clans gabutin. Luan meron din na Balitang Bisdak.